Yo, what's up, what's up? Padaw meron sa shop kay padaw na po sa sprayer eh. Chat na ako nga narami sa shop ron. Gaya eh. Pag motor, pagkasal nga $1 sa pagatay. Ay, putang ina. Kinsa itong kuwaran, tropa ko, napagkita regalit. Men, kamusta naman? Shot na ka, shottings. Ato shot na. Dito ba? Ha? Asa man? Agpuliray ka. Asa man ka? Ato ratos, jalot ato noy. Pasa may sigelyo. Mas ila. Oh, nadire.